Ay, ayan, what's up? Yun. Ay, yung pagbabalik ni Mr. Jumar. So, biyahe ta karon sa from Paranaque open to Manila BIR. Yun oh. So diri as koan Paranaque diri ko ga trabaho, so na diri among head office namo. So aron moadto ko og BIR Manila kay naigisugo sa ako. So na ako ipa-receive dito. So gamit nato karon is MIUI 125. Yan. Yun no. So cute kayo akong motor karon no. Kung makita ninyo sa akong tuhod oh, gamay na lang kay diferensya. Akong tuhod ko manubila, hapit na mo sangko. Yun, pakilid kami U-turn ta. Yan. So dugay-dugay pag kabalik og kuan bay. Taud-taud pod. So U-turn ta. Diri as Manila, di pa na ako kabisado kayo ang mga ngalan sa mga lugar. Pero sa uban nga mga dalan, like street nga na, kabisado na ako ginagmay. Pero ang uban wala pa. So ato lang mga lugar nga sige na og kadtuan. So kung dari makita ninyo, Baclaran Church. So di ako gasimba usahay pag ano sa Saturday tinguli. So nagasimba ko diya gaagi. So daghay ano, traffic na dayon no. Makita nimo sa layo pa lang traffic na. Yun no. So muni kahimtang sa Manila. Dili siya crowded. Ano siya sakyanan ang gadag ano kadaghan. So dari di ka pwede dari nga sunod-sunod lang ka. Kumbaga diskarte ka nga singit-singit kay parehani oh. Kaya pwede nga magkuan kag hantod nga nay bakante. Singit ka kay abtan kag siyam-siyam, di ka masingit. So tong unang mga pag-duty na ako, pag na ako yung mga lakaw, mostly gid ang akong ginagamit or akong gina-service. Dili ako ga-drive kay na may driver. Sakyanan gid kotse, kumbaga 4 wheels. So dili man bud sa tanang panahon nga pag naisugo na apoy bakante nga sakyanan or nay bakante nga driver. So mao nang napilitan ko nga nagmotor hantod nga so sige na akong motor. So dili ni first time na ako nga nagmotor ko diri. Kadaghan na nga basis. So karon lang ko ga record kay karon may nakabakante. So atong motor cute kayo. So pwede rin siya iliot-liot. Di lang gid pug ka ay ang laki ang putik. Ayan. So muni gingon lang Manila traffic. Di aha. Hastang trapika. Diskarte ka singit. So diri ta muliko ta diri kay diri bihira lang yung gaagi diri. So ang tagos ani is dito ra gyapon sa pinakatapusan, dito ra gyapon sa I don't know kung saan na diha nga street. But mao na. So diri dili pa gid ako ayo kabisado jud ang mga labi na mga sudlo nun. Sa diri lang nga area, diri nga part to Valenzuela to Paranaque, magian man na ang mga Caloocan, Nabotas, there is Manila Bay,
sa Lunita, then diha sa likod sa kumbaga na yung mga ginagmay nga street sa Lunita na nakasudlan-sudlan na ako na diha. Pero sa uban nga area is wala pa, so diri ta maagi kay lisod ta dito nyag singit. So karon ang dalan diri sa ambot unsa ni diri nga Idsa Boulevard mo siguro ni, or I don't know. So diri labi na paghapon rush hour mag traffic jud kay gi-repair ang dalan. So surtihan na lang diri makadagan ka diri 60 kilometers per hour, 50 surtihan na lang but pasabutan ang luwag-luwag ang dalan. So karon medyo luwag-luwag ang dalan nato karon, no? Medyo dili kayo ano, although daghan gyud sakyanan pero tuloy-tuloy gyapon ang dagan. Yun. So sortihan na lang gid kayo makaabot kay 60 oh. Okay, pag abot na sa unahan traffic na pod. So hunong na pod. Oh my god. Ay nisingit mo gid ko. So diri ang side sa ako na pong experience pero meron akong motor diri. Pre na may ilang yung tawag diri nga bike lane. Kini mo ni bike lane. So napoy sa motor, mga nga na good. Mga kaniadto itong first. So sa first time nako nga agi, di ko mo agi diri nga side sa bike lane sa motor. Kining motor kining pikas. So kining pikas pod sa bike lane na. So muna nakaapan na tong Pilipino kay ginagmay ra kay nga blaod, di pa ginato masunod. Siyempre, hawan man pod. O sawa po nagbantay. Ay, Lord Jesus. Nagkukilibaong. Kaya nga ninyo, bukid rin yung libaong. Awa ni yung Manila, oh. Oh, direct agi. Ay, medyo traffic. So, diri much better gid og sudlo nimo ang mga kalye nga pa nimo sudlan kay para pagka sunod nga kaagi na ka, sweet-sweeto na ka ayon, no, sa pikas. Kung dito ko ni agi sa pikas, makita nyo sa pikas siyempre na uglot sanan dito other nga dalan. So siyempre naglot sanan dito sa Tagus dito sa atong padulngan. So grabe na, nag-traffic na. Munang ako dir ako kay siyempre singit kaibigan. Diri sa Manila kung magmotor ka, okay, advantage siya kay pag-abot sa traffic makalusot-lusot ka, mga gagmay nga dalan makalusot-lusot o dali ra gid pod magmotor. So kung kapas ka sa imong oras, mas maayo nga magmotor ka. Kay kung 4 wheels man good, kung ma-traffic ang 4 wheels, traffic din ka diha, kalusot-lusot manggaling ka pero chamba-chamba na lang, labi nagkotse imong dalan, ako magasgasan. So sa motor pinaka-tsada sa motor kay makalusot-lusot. Pero nang nakaapan lang pod sa makaron, oh, makita ninyo arang inita kung kamot sakit kayo, muli gloves. So muni kahimtang diri arang inita. Tipas ta diri kay gusto na ipakita sa inyo ang fortune sa Manila Bay. So tipas na diri. So karon mo agi ta sa Manila Bay. So unya sig makahapit ta. So mo ni ang portion sa Manila Bay, Manila Bay. So di kay nato maklaro diri. Ay ana ra ko lo bala kamulusot ko lo ay. Ang galing, ang galing. Ba o. Pagabot diri pack stuck. Sapon ra gyapon yung angkol. So muna portion sa Manila Bay Walk, Dolomite Beach. So dara makita ninyo diha nga portion. So basin unya magian nato na or sa sunod nga adlaw. Kay karon murag nagdali gyud pod ko. So atong kahimtang sa dalan diri goods. Tuloy-tuloy ta. Ayan oh.
Ay, kabala ni Uncle singit cool. Singit bakit? Ay, kabala ni Uncle. Nagsapon na pud mi ni Uncle oh. Ay, bala ay siya. Ay siya kabalo sa lutsanan. Tangina tanggong. Anara. Sus. Skritong malupit. Dagko kayong ligid sa trailer. So there is Manila oy. Ngani gini magpakilid gani mga dagkong ng ligid. So karon natag Intramuros. So dool na tas koan Bayar. So diri sa Intramuros kini nga mga pader mga ano pa daw ni sa sinauna sa panahon pa nila ni sa panahon pa sa mga Kastila nga nagbarog aning mga anuhan diri. Yung mga sitawag ani yung mga dating opisina nga karon gihimo na nila og ingon na siya. So kan-ana na siya no, kumbaga mga kantin. And then diri naman nga side, so makita gyapon nimo diri itong mga gitukod sa Kastila, kini mga dating opisina daw na mga presohan sa ilang mga nadakpan. So kini pud nga side, so side by side may diri. So diri na to makita ang Litran no, at sapay tama ani nga kuan sa Litran ay ano Litran University, tama ba? University ba? So muni ang Litran nga eskwelahan. So kanang makita nato sa NCCA. So muni ang Litran. So ayan yun no. Yun, Intramuros. So makita taga parkingan. Okay. Ay, so as usual mo parking ka dire. Ang parking dire wa jay free. Tanan parking bayad. So narasi ang kolo. Pwede na po 20? 40? Ako yung nakaraan eh. Wala na bang ano? Ha? Sukin ako rito, araw-araw ako eh. Sige.